Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na ni Kwarab. Awan, tatabadong. Kapan manin nag-aram Anya, aram nga aram, mawansa mo mga tingkwa na. Parang nga daitan. Walang bukaon. Kapay damdamagam ni Chip Kwaraw. Damaga ka, tataplan-plan mo kay. Anya daita plan-planwam, tata. Kaya na, tayo ramang kay Jay Planaw. Iraman na kunan. Kaya, tayo ito yung planaw. Sigurado ang maragsakan ka. Anya ngamin daita plano aya. Kastoy na tungag ka. Tayo rasas ka. Ay, unahin. Makakiliti daita arasas mo, tatabadong. Uy na, saan mo ka may bagangay king ka? No, saan ka makikay? Saanan anas kan ay arasas mo? Awan mo ti sa bali makangag. Amum ngay, no talag kita igigit ni Parintay. Amum na dyan kitapig sa tiradar na kay. Uray pingaw, dito wala payag na. Ay, pudno takino nam tatabadong. Jak manamaw. At dan samot anting-anting di lapayag ni Kapitan. Mangag na, ultimo arasas. Apo, Apa nga idagdakat mo day talapayag mo di tadiday. ay agulay magkamanta dadengdenggan. Anya ayat ti dengdenggam. Agulay magkakunak day. Di tapay met dideng ti pagal-alingagam. Sao kala asao. Jak magdedengdenggan. Ti anya ayah. Jayar arasas ni Paribadong ah. Anya ayat arasaas na. Mari, anya ka ditikunam akayat mo nga ibaga. Aguray ka pa'y mo't amari. Tumay timingak pa'y laan. Anya, ay di nakman pagurayan na kasta. Medyo mapainak nga main. Ibagam nga minod. Daya mo't babain mo. Agta ka malagayag dito. Dito ka pa berberukan. Kahit kunakmitkin ka nga umayak dito'y tersina ni Marikwanang. Katayan na nga, di papaalakin ka. Naguray ka apay maalaaya iti pinartakan. Utang ka na. Medyo napudot pa'y ti ulo ni Marikwanang. Madamdaman dong na ibagakday takan kwanang. Anya day tapagin inarasaasan yaw. Madamdam ako na, Nay. Ay, agawat ko na. Oh, si kamot gayam, Kapitan. Ay, pautangam da Paribadong kun ni Marituyag. Nangag mo dyan panaginin na rasas mi, paray. Kano naggapu ka di taigid ti kalsada? Nangagmaw, Kapitan? Ay, napigsa ti panagdengag ko Adan sa mo antina ni Kapitan. Na. Uray aday umangag na. Ore arasas, ti kabasitan ako taon, mangag ni Kapitan. Di ka agyaman, tagapukin ni Kapitan. Nakautang tamanin ijay tersina ni Marikwana. Apay ko mga gyaman na kingkuha na ngay. Marurudak nga rag. Pakarurudam ko ma. Anya launay na yan, at ijay lapayag na. Tamangag na amin, ultimo arasas. Apay amasikuran kaya. At tangarot plan-plan wag. Ang kasanungay, maraming ka. Mangag na mo't amay, uray iarasas ko iti sa balay. Anya day taplan-plan wam Ay, kalukwan na. Isungaro nga isik-sikrito ka. Agluto akon, Inteng. Iso apumanaw kan di tadalikan. Ay. Tagaruna kon. Ito managarita dapay dengdenggag na. Anya ti dengdenggam aya di tayan ti dalikan. Kadayar arasas ti kalabat. Kalpasan iti ayan ti dideng. Di tamot itah ayan ti dalikan. Anya nga tati sumaruno. Ay, no sa dino, ati makadengagak iti arasas ti kalaban. Ay pumanaw ka ditan. No kayat mo ang makaluto ak iti kanunta. Sa bagay, sa anak pa'y matkit de, amabisay. Ay, agluto ka nga raw din. Awan pa'y manangag ko nga arasas ti kalaban. Mas dawak ka ni Kapitan. Apay anagbig sa ti panagdengeg na. Ay, katsigod mat akas jay na. Sa bagay, kuna na ababaan iti napig sa panagdengeg na. Manggag na ti plano dagiti kalaban. Kasta nga ro ti ibagbagana. Kalaban ti ibagbagana.
Awan ba't ti amok akalaban na dito kabildatan? Ay na, di mo laam mo, Maray. Masansan, adagiti nasaya at atat tao, ti ipagpakita nakan ka, kaisuda gayam ti kalaban. Kahit, asino ngay nga dagita. Ay kat ni Kapitan Ati Makamaw, taiso tinapigsa ti panagdengeg na. Ay, sapay planok nga aglon. Ang agungat mat ni intay no aglonak. Kat isikretom ay na mangeg na Maray. Uray isikreto. Ay awan saan ka makapagloan no kasta, Maray? Bangay aming nga rasas, kat manggang di parinte. Kastulagay, karami dita. Kanya na ita, tatabadaw. At kinigtay talagay, huwag sarita ta. Kasanungay, katyak mat amo ti agkiday. Anya kamitay. Awan serbi mabaraw, na ultimo ang kinday, di mo ama. Dahil tangarot ti pagkapuyak. So siguro ajak makaaramay ti balasang. No di mo mo ang kinday. Ang kiram-kiram kalagay. Ay, dahil ta ti kabalak nga ramiday. Kinapudno na, iso dahil ta ti paglaingak. Si putar, di pa nagkintay ka. Dita. Sungbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ka. Dahil pati sungbat ko itikiday mo. Pag ginawa na tan. Wain, tataba daw. Ayos ti planaw. Ay, naglaing ka na nakaawat ti kaya't kung ay bagaking ka. Ayaw! Anya nga'y Kapitan, at akadibot laang mangmangeg mo nga rasas dagiti kalaban. Ay, awan mo't nanggag ko. Ay ka nasaya, ano kasta? Ay, mabutangan adagiti kalaban. Kabutang da ka, tamo daan napigsa ti panagdengeg mo. Ay, mabitlan. Kaslada mangmangag ko Anya day tamang manggeg mo, Kapitan. Kaslada agar arasas. Ay denggam analaing, Kapitan. Amangan mo't no arasas ti kalaban. Kat kayat da ka kontraan. Ay, denggag analay. Ay, ako may maka. Anya ti mangmangeg mo, Kapitan. Ibagamot Na Apay ngayon nagkatawa ka? Ay, agulay ka. Agit inarasa as dagiti duaan nang isit ako to dititirsin ha. Mangeg maoray dayta. Kunada. Apay ka no abaak ti aglaklakaw. Na. Ay, naglukong dagito'y ako ton. Oh, tataba daw. Ito'y dagiti inalak ejay kulungan ti manok ti karuba. Anya na kita. Itlog ti manok. Sa nga pulo amin dagito'y. Saglilimata. Di mo nawatan yung kinday ko king ka. Naawata ka apay kumasaan. Manok ti ko nakatiliwam. Apay nga itlog mo tayo nalam ngay. Manok kaya. O nakman no itlog. Dahil ito'y tirigat na. No panagkiday kan panagkiram-kiram lang ti panagtongtong ta. Ay, Inakarot isubli na gito yung itlog. ay saan na. Ah. Apay nga sublim pala ngay. Isuday tan, ipagguduan ta. Itaman pa'y asaan ka nagdengeg ditayan ti dideng? Wano, dita dalikan? Ay, anya ko mga iti denggag. Awan ti arasa as dagiti kalaban mo? Ay, mabutang da siguro nga agaramit iti kalukwanan na. Ay kat nasaya at ano kasta? Kaya ga samuta manggag ti arasaas da nga. Awan ti makaaramit iti kasta. Siya only. Ay, kagawad ko na. Ay, ba mo, dito unag ti bagbagam nga agreklama. Wan, Kapitan. Ay, umunag ka. Kapitan! Na, ay, kasla mo nalukot na pantalon akordoroy da itaropa. Kasanumat ngamin, Kapitan. Nagado at akawan da. Siyakpay, kat tinakaw da dagiti itlog ti manok ko. Ay, unay matdaytan. Takawon dati itlog ti manok mo. Wan, Kapitan. Anya nga iti ukupan ti manok ko. Awanan na. Ay, awan na talaga. Ay, asino ti suspitsya managala. Sikaman, Kapitan. Ha! Nangag ko nga ibagbaga dagiti kabaranggayan. Anapigsa ka no ti panagdengeg mo. Apay,
Di mo lang nangagan no asino tinangala? Ayun niya. Apay nga. Ajak mo't inaramid dayta. Anwag nga'y dagito'y inyawid mo nga itlaw, badang. Nagadulaki din na ya, damdamagi mo. Intunukan, mangag na katiparinteng. Apay kumano mangag na. Ikakay di ilutan, nagita nga itlaw. Kanay, mabisina ka. Adaman kalukwan nga'y naramid maun. May agsaupay lang. Kaya mo sabad ang matiliwanag, kiniparinteng. Ha? Kaya guli magkalatan. Ano agtultuloy, di pa nangiyawid ko, iti masidata. Kaya dagrik-reklamo ka baranggayan tayaw. Kanya ti reklamo na, Kapitan. Ada ka no natakaw ti itlog ti manok na asa nga pulo pa'y ba't? Nagadong. Among ka de, no asino tinangala. Ay, sana siya, Kapitan. Iso nga ron adamdamagak no amaw no asino tinangala. Diyak mo, Kapitan. Ay, dahil ito'y tirigat na. No awan dya chip tanod ang naturad. Sikaman, Kapitan. Apay nga na pinalubusam ang mapanagaram ni Chip Kuaraw. Naawatan tikintay ka. Awatan mo't nga ron aday ito'y panagkiram-kiram ko. Ambong latan. Mawatak na ita. Naglaing talaga, tatabatong. Kabisado ko, ti pa nagkiram-kiram mau. Kat, mapatangaro din. Ay, katwa na. Mala, tumader ka ritan, tapapantan. Ay talaga nga agdwa-dwa ak iti panag na ni pari badaw. Agdwa-dwa ka. Tapay. Kasla dama di apagturungan nagitisa ka na. Apay, awan nangag mo nga inyara saas wano imbagana. Ay, awan ba? Na, kimapsot nga ruden ati panagdengag mo. Aha? Apay kumakumapsot ko no kabayatan alumaklakay. Pumigpig sa ti panagdengag ko Nay. Ni mat pari ba dong? Kasla ada si Imanda iti may sabalay. Kita Ay, kunakun ka. Talaga nga dadakis a plan-planwan na. Ay, tinasaya at si putam amin agaraw na. Ay, di man antiparak. Yawat mo man. Nangikabilam ayamanan. Ipabirok mo manen kanyak. Tapno masiputak ti garaw da pare ba daw? Yak ngamin unay masiputat no awan antiparak. At tansidan may kinituya ka. Kawitan ko naman. Ay na. Saan ka pa'y ngagkatawa akas tataba daw? Ha? Tapay asan? Kit naglumag da ito natiliw mo aman. Kit no paggudwaan ta da ita? Kasano nga gudwaan ta? Anya paggudwan ngay pagpagamay. Kaya't mo asawain. Nalipatam dyan nagkinaawatan ta itay. Adaya mo na kinawatan ta. Hindi nga nagkintay ka kat sinungbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ka. Ay, awan malagip ka. Mala, agawid na ka. Ine. Saan ka pa nga gawid tataba daw? Igudwaan nak dita tiniliw ko amanaw. Ay na, jak mabirukan jay antiparam. Ay, tilan tumat ngamin pangidisdiswam. Ay, awan na talaga? Awan ko naklangarudan. Ay, ay na. Ay. Ha? Uy! Adamang manggag ko Ops. Apay nga rod, adit alamisaan man ng tipagdenggam. Di ka na tagare. Op. Kapitan. Ha? Iso, tinanggag mo. Si kangag peso! Umay ko ireklamo ni tataba daw. Ang tabasol na kanya. Ha? Kanyat basol na. Siyak tinakakasya ng kamkamat iti manok. Hindi nyawat ko kinkwana. Intaray na nadagos. Na. Isudagayam ti agal-ala iti manok. Ay, sugayam anak kita kay adwa ka ni pare ba daw nga agsisiim di ta kaaruba. Pinilit na klaang ni tataba daw. Na. Ay, inak sa tiliwon akas lamanok day di akong pare ta ipabalod ko. Matiliw mo ayamat akas lamanaw. Ipatiliw mo, Kapitan. Iso tinang isuro kanya nga garamid iti kalukuan. Ay, agtal na ka. Tamay sa kamay. Laklakayan ka. Yung magpaisungsong ka pa ilang kan kwa na. Apay, awan bukod mo apanunod.
Daya, basol ko pare. Ada! Ha? Nalawag ang nagala kayo iti manok ti karuba. Ay, naminsan lang mo daya pare. Sika pa siguro tinangala iti sa nga pulong itlog ti manok ti karuba manya. Ano nagbingayan may kini? Ay, umay katiliwan ta ipabalot ka. Ay, saan mo ta pare? Heh, Kasi nakadiya. Ay, tuyang! Labdam man ni Parentine. Tapos saan nakatiliwain? Labdam! uray lapdan nak. Ah. Tiliwan ka. Baraw ka ba? Di ka umasasinig kanyak tatabadong. Ah, Amok adakes maninti umay mo ibaga kanyak. apay akabutang nakmuntin baraw. Una, tapakay sagbakan mati amom. Ah, Umadayo ka. Adaywan nak, dakes nga espiritu. anya. Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at tikasta nga arami? Yan sakbay na, kaya't may manakablawan itinaragsak a panagkasangay ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya mo dahil ang barangay tayo, Maray. Nagsip nga ititirabe. Ay na, adanton street light dito barangay tayaw, kabadong. Aha, kanon to pa ngay. Nabaybayag ko ng orayan dahil ta akariyaw, hindi pa eleksyon. Agpaarami din ni Kapitan iti street light. Aya, Kano ada pundunan. manungay mo't, Maray. Ay kadakal mo't taamin apuraw. Paikan ni Kapitan iti street light. Ay, naskin na pa ikan na ito street lights. Dito asi nagtibalay, may. Kamapan mo kasarita ni Kapitan no kayat mo dita si Dagtibalay maikan iti street light. Talaga mapan ko kasarita, Maray. Kumparit na ito, Kapitan. Kaya nakidin patgana, tikid daw ko kingkwa na. Muli ang kadibayangay. Ay, una. Ay, yulim day ta bumbilya Mabuti nga kung nga umuli ang gain. Ha! Ang mga lumatin na aga. Apay amabuteng kakit ada lumabas ang nagsiksi at chicks. At dahang gain. Ay, nauna yan ang nagsiksi day ta balasan. Lunghir. Chicks Rosie pay. Ay, walang gain. Umuli ang pay. Ha! Uray kang atwan. Kabalak nga uliain. Ay, kasta. Tapno malpas adagos ti street lights. Kahit nasilawan ton ti barangay tayaw. Aray! Daman lang ibagaking ka. Na. Apay, itaman pa'y anak kaisem ka. Kahit bagay ko mo lang tumisang paray. Ay, una. Uray medyo agropuro pa ka pinulpugan nga dug. Kanya. Ay, sana balay. Uray anyan ti bagbagam kanyak paray. Basta patgam, tikid daw kuking ka. Na, isugaya man nakaisem ka. Taadakid dawam. Anya day taaya. Ah, paray. Mabalay, nga ija asidag iti balay, may tipangig kami ti street lights. Ija purok tayo. Anya? Asidag ti balayo. Mata paray. Ay. Kanya nga iti serbi na nagkumpare. Tando pa ayun na. Ay, una. Day talaga yan. Kasta, katigat kuking ka paray. Basta ija asidag ti balay mi pare ha. Ewen. Matungpal day taakid daw mo. Magyaman ang paray. Sigay, inakaw. Tuloy yun lang, di trabaho yaw. Ay. Makabanog mati umuli iti street light. Ay, sana naskan na mabanog ka. Ay, ganun nagadupay ti paulik kan ka apuste. Anya mo tanang kail. Ay, abang matadag iti daddo matanawd. Sika nga ron ti chip tanod. Ay, pangagsadot-sadot ka manin. Kunam nga da lumabas asiksikan na pintas a chinks. Awan mo't gayam. Ha,
Awan aya. Nimot tatabadong tinakita nga masidag kang kaitay. Wan nga ron. Ay kaya't nakano nga iti asidag ti balay na ti pangikabilan iti street light. Apay ngay, sana mabalin na. Bayamon ta kumparik mo. At danto man ibaganan no paayak man din. Ay nabadaw. Naglawagan dito'y aglawlaw ti balay. Gapo iti street lights ngayong kabil ni Kapitan. Ay, tayo bagagayam kinkwa na. Ay na. Talaga napigsa ka kin ni Kapitan Ay, una. Maminsan lang ngay bagak kinkwa na. Agtangay, adagusay. Nagmayatan ba daw? Naglawagan dito'y arubayan no kastarabe ay. Kaputa di ta asidag ti balayo ana ipatakder dayta street light mare. Rombang mat nga rod nga anadan nyo dayta silaw. Wen maray, anadan may. Katuwa na, bantayan nyo mat no adadagiti luko-luko amang barsa. Na, responsibilidad mi payan dayta silaw. Katuwan taasidag di ta balayaw. Apay, adda nga tadagiti naluko amang barsa. Ay na, di mo lam mo dagiti nabartek iti rabi ay. Sa bagay mo't kit di Bantayan nyo, tapno agbayag day ta asilaw. Kat saanan nga agreklamo ni Batungbaw. Naglawagan dito paradaan tayo ita arabi Chep. Maragsakan, usep. Siyempre. Saanan nga agparang, jay kapre di ta puunti kayaw. Parang pailaan, kat nalawagan. Iso nga agpasada ako na uri rabi ay. Si kalangay uray sakmat Itatadan silaw dito paradaan tayo. Umando siguro ti pasahiros. Mayat mo da street lights. Gaputaadan street light kanayon kamutan arumor iti rabian. Una, tanalawag gaya may. Apay papapanamlaunay aya. Ay, katagpasya-pasyarak lang. Na, rabi ay agpasyar ka. Sa ukasaw. Hinak man lang Anyang oras ka nga gaway. Ay, katagawid ak tulad taano kay kayat kaw. Ang nakon uray ay. Uray saanan nga gronda dakwarog ta damot tin street lights. Ay katuwan tapno makainanada mat. Ay naglawagan ti barangay tayo iti rabi. Wen, maya tanalawag. Ado nga minti mangmangag ko iti areklamaw. Nang runa ni pare badong. Agreklamo pa ilaag. Kat asidag lang nga rudin ijay balay da may nga street light. Si Marding nga rudin nga agreklamaw. Ay kat nasaya at no kasta. Kanya pa ilat makuna na ngay. Kat naminsan lakinid daw na. Pinaikak adagos iti street light ijay ayandan. Apay ngay maray, kasaan ka pa'y lamang rikap ka rabi ay. Ay na, mayat ti agla ko iti rabi ay maray. Tanalawag ti aglawlaw. Ado ti umayagatang, kas kumaken ka. Nalawag gaya mag, saan ko nakabutang tirumwar. Nakitak mat ni Badong mo alimabas ti tersinak. Ay, jakman amukan ko na. Mas kaya namutin ti agpasya-pasyar iti rabi ay. Wen nalawag nga men, kan nalami is ti magna no kastoy arabi ay. Ngam sa dino nga iti papanan ni Badong mo. Ay, day tatijak amo maray, tadi namut kayat nga ibaga kanya. Ay, nanak ko na, gumatang ka na. Ay, aguray ka maray. Adaw may gumatang. Ay, kunakon kat. Adon ti gumatang no iti rabi ay, ngam iti aldaw. Ay na, maray. Rabi eh, may nakis istorya kanyak ni Marito yang dito tersinak. Ay, sabalin ti schedule na. Wen tanalawag ngamin ti aglawlaw no iti rabi eh. Kunakit di no adda ita dito tersenam. Kano kaadwan meten kadagiti kabarangayan, ket mas kayat dati rumwar iti rabi eh, ngam iti aldaw. Isumot lagayam ako nam, akanayon kan amapuyatan, maray. Ay, wen, maray. Pudnaw, tamas ado ti umay agatang iti rabi eh. Kasta gayam ti mapaspasamak. Wen, maray. Isu amayat dagiti street light a proyekto ni Kapitan. Wen, nalawag metla ang dita asidag ti balay da Marituyang kan pari Badong.
Wan maray, naglawag. Iso asaanan nga agrikriklamo pa ni Kabadaw. Apa yan na barbarte kasi mangpait ba daw? Nabarte nga gaya, mapay damagan pala ngay. Madi nga raw no nabarte ka. Tado ti kalukwan ang maaramid mau. Kanya kalukuan na sasaw mo. Ha? Sapay ko mga raw tawan. Nakasingsing pa ta katao to yan. Agaramid akiday, iti kalukuan ay. Ay aglisikat ha, matulog ka. Na, kahit kasanon di bangkag, mapanta ko malatag mula ah. Ay, kat bang kaglata. Si kalangay, di mapanagmula. Kasyak, maturugat, ngagmalmalay. Reporting for duty, Kapitan. Na. Ay, agsalo-saludo ka pa'y mausip. Ada ko maumay ko i-report ang napasamak idi rabay. Andyan data. Ado tinabuo nga street lights. Ano? Mano tinabuo? Ay, apay masapol na bilang, Kapitan. Wala. Kung na nga ado. 1, 2... dua tinabuo nga silaw. Ako ada pa'y na yun na, Kapitan. Pampanunuto nga raw. Mano nga raw amin. 1, 2, 3, 4. Ha? Nagado ngayon no 4. Kuna nga raw nga adaw, Kapitan. Agunay ka. Asino tinang buong kadagiti silaw? Dahil nga raw ti pampanunutag, Kapitan. Awan mo mapanunot ka, no asino mo tinang buong iti silaw. Pag numnumaran ti barangay, perjen dakit dahin. Maamwa tulaang no asino dahi taan ang buaw. In-report mo kini uncle ko, dyan nabuo nga silaw. Nawuna, Chip. In-report ko kung kwanan na. Nasip nga ito ni di purok daws. Parang tuman di kaprin. Ay, tala na ka man. Kapri-kapri ka dyan. Awanti kapray. Tandaan nam da ita. Saan ka lumabas di purok dos, Chip? Nasipngat ko ng arodain. Binuong dati silaw ijay. Kahit kasanungay no agawid akaon. Ha? Ay, wala niya. Talaga lumabas ka gaya mi jay. Itulod nak to inton rabi niya. Taapay mo. Basta itulod nak no agawid ak. Mabutang ka iti kapre niya. Saan? Nagkunakan ka mabutang nga kiti kapray. Kapri lang, kabutang ko kitdain. Kapay nga raw nagpaitulod ka pay laang ngay. Saan ka mga nagpapaitulod? Idada pa street lights. Itagpaitulod ka. Kabutang mo ti kapre. Kabadang, papanamanan. Dito lang, maray. Rinabiikan sa amat na rumrumwar. Nagmayat gayam ti rumor ti rabi, maray. Naa. Kasla kamutin kabataan ana usam iti jameng. Dagaya magurure akay inumak di tabagatan, maray. Ay sos, di tabagatan ko nam, ti papanam. Uy, maray. Apay aya. No kasta, lumabas ka di tapurok daws. Betwe na. Sa dino pa'y kumangay, ti sa balya pagnak. Amom kaday, anasip ngat dita. Tanabuong amin dagiti street light da. Kasta aya, maray. No asino nga tangamin ay ti awan konsensya na anang buong kadagiti street light dita. Maya kagripaut ang kail. Anya ti report mo kwarag. Dagiti street lights si J. Purok Trice. Ay! Di mo kunaan anabuong ba't amin asilaw ijayan. Unang kail. Ha? Iso ang nasip ngat iti rabi ay. Ay. Anya ba't dito ang mapaspasa maka dito barangay tayo. Asino nga timang perper day kadagiti street lights. Uy nga raw. Ay. Nagsasarunong nga ro din na maperdi dagiti street lights tayaw. Ay, naskan nga grunda kayon iti rinabi ay. Takwatan nyo. No asinaw timang perper day kadagiti street lights. Pasada ako maitirabi eh. Nagron-ron dati ka dito yan. Uray siya mo ta. Perwisyon tumot dahi tamang perperdi kadagiti street lights. Sapay ko maata saan nga parang di kapre. Kapri ka lang kapre. Okay? Talaga mga da kapre kadagiti nasipngat a lugar. Aguri ka. Ha? Nanda nakita ka. Anya ti nakita mo, Chef? Nakita mo ti kapre?
Sino di mang barbarsak iti street light dita si dagtibalay datataba daw. Ay, wait. Saan ba't aka, pre? Lakay mate. Kun kasla na bartak. Ni, pumidot mo na yung iti bataw. Ay, sus, barsak nan saan? Binarsak na na. Ay na, naglayay. Napuntaan na mo ti silaw. Nabuong. Awanan ti silaw datataba daw kan nanatuyang. Ha? Ay, nabigmig mo dyan laka ng barsak, Chet? Muna. Apay kumajak mabigbeng. Kasi no kumaday jay. No talaga mo ilaan na lang kang agsipot. Si kapay ti mangibagan no nabigbig mo talaga. Ha? Kano ni tataba daw? Katisong mata talaga. Na. Kaya't nasawain. Iso ti mang bubuong kadagiti street lights dito barangay tayo. At dan i-report ko kini Uncle Kao. Marituyang, nabuong matan dya street light di taasidag ti balayo. Wen nga rod maray. Jakman amo no asino ti akin aramid iti dayta. Apay, awan lat nasiputan yo. Nakaturugak ngamin iti rabi ay maray. Bayam, damagak tuman kini badong. No da nasiputan na. Tanarabian kat anagaway ken nabartek pay. Nagmayat a proyekto ti barangay. Ang buongan damutan. Ay, no asino kit ni dayta anang buong iti street light. Badaw, nabuong dayta street light dito asidag ti balay. Wait, namaw. Sapay mo ti kunam. Adda ka di suspitsam no asino tinang buaw. Kino kasarsarita mo tinang buong. Anya, tapay nga inaramid mo ngay dayta. Kit inaramid ko lang Tanaumakaw ni tinalawag nga aglawlaw. Ay no, umay tumanon dagiti managdakdakas dito yung barangay kat agaramid da iti kalukwan. Ay kat bayam ida ang agaramid da iti kalukwan. Aramidin dati kaya da. Ay sus, awan na't dekar aramidan. Ununaan kan tuyang Intun rabi ay, rumwarak maday. Mapanak manan makijamay. Di naklabdan, tauray labdan nak, mapanak lata. Uncle, natay report ko kan ka. Uri siya makapitan. Ada mo i-report ka. I-report yun. Darasin nyo. Ni tataba daw. Dinahanog-dahanog dagiti managdakdakas iti rabi ay. Kat ijay pa asidag ti balay dati nang danugan takin kuana. Ay, kasano nga ben kit nabuong met kano amin ti street lights ijay ayanda. Day tati i-report mi kan kakapitan. Ta nakita mi ni tataba daw anang barsak ng buong iti silaw. Ha! Ay, kanya nga rod. Nagsublimit lakan kwa na ti mading aramid na. Anya ti ibagam ka ba daw? Kunya, bala. Street light. Limtag pa lang mat ngamin day tangiwat mo na dandanog. Bayam, ta ibagak to kan ni kapitan. Bala mahay. Sakit, madada ko dalang. Ay, wala talaga anasakit. Kaba daw. Ay na, tatabadong. Anya ngay ita, nagbalatakan ka ti dakas nga aramid mo. Ala sigay. Didang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapangi kwarag. Dito'y paimot ayan ti siga tinakapir dyan da ito'y tricycle ma. Ay, jak man amaw tataba daw. Kilat matlata na si Mardang da ito'y tricycle kao. Ay, kadelikado ta dito'y na. Kita
At daw masidag kaslasinaw. Asas, pinagmaskuladon. Ay, maminsan na tala nga kidagin akit. Maulaw tan. Nay, apay amapan ka iti malikudak. Ay, nakamamak. Agkutukot na ito'y tumang kaon ka po iti nervyos ko. Hoy, da kayo adwa. Ay, Apay nga da kayo dito yung teritoryo. Ay, kuwang amin, sir. Lakay mo't gayam da ita kaduam. Aglemlemang kan samat di talikodan da ito yung kaduam, ay, saan mo't, sir? Apay, saan yung nga mo bawal ti dayo ditoy? No adaw may adayo ditoy. Matay. Ay, sas, mabalo ka din na oras to yan. Kasano dahi tan tataba daw? Patayan datan samot tayo. Sapay jak pa'y nakaasawa. Hoy, taga-ano kayo, Ay, kwarog, ibaga mo na. Ay, ijay kami kabildatan, sir. Kabildatan? Kapitan yun ni Kapitan Ninteng? Wine, iso ti Kapitan May. Uncle Kao. Isugayam ti Kapitan nyo. Ay, Kat no gayem ko ti Kapitan nyo. gaya mo ni kumpare ngayon tayong sir. Amum no apay naggayem kami, ha? Ay, jak amaw, mabalay na mamuan, sir. Naturad ngamin ti Kapitan nyo. Naturide? Ay, kwarag, naturide ayan ang kilmaw. Ay, siguro, Naturad day jay atao ko nakada kayo. Saan nyo apadpada sa nalukuhan ta naturad? May turid na ti pumatay. Kahit mabaling kami nga rodin nga agawid, sir. O sige, gawid kayon. Kat ikumustadak kini Kapitan Nenteng. Tuya, nasiputan ka din na nagbalin na naturod ni Parenteng. Nagkuna na turod ni Kapitan. Medyo man lalaki na sa laumi ka ni Kwaraw at taga-kabangi mga barangay. Kasano kumaan na turod ni Kapitan? Kat kabutang nanto pa'y ni Maribanang. Ayun na niya. Maminsan laeng asitsit ni Maribanang. Agtartarayon nga gawid ni Kapitan. Wine, malagip ka. Kitaan lang ni Maribanang. Agtulnugan na dagos ni Kapitan. Wine, naturod ka daw. Katakrutan mo gayam. Kapayakas talaunay ti panagkatawam. Katawa ka. Takrut mo gayam ni Parinteng. Kunada naturod. Katawa dita. Katawan danum apaginaw ka. Apay, naibusin na yan, sinakdo. Naibusin na. Iso nga niya pa'y latar aramidum dita. Mala, mapanak sumakdo nga rudan, to yan. Kalpasan na, mapan ka mangayaw iti pagsungrod ka, Wine. Wine, aramidag kita ngayong bagam. Ha? Ay, magsasakdo ka rin, pare. Kita manakaigamak ito pat ang nagdadakalatin ba, pare? Damagan pa ilang, mate. Ay, agasan mo day taupat nga ating mga awitam. Ay. Di may isa, susunay, pare. Oh! Di dua, awitain, dagiti dua nga imak. Ha? Na. Kasano ngay mo di may sa? Ay, awitin mo ni tuyang mo. Maibaon mo ayaw mo dahil, pare. Ibitin ko na, dito'y tangad ka. Ay, sus. Unay mo't daytan. Panang parparigat mo iti bagay mo. Ay, aguray ka. Ay, paypayapayan nakbot ni Banang. Nako. Ay, mabalin asyak pala ti umuna asumakdo pare. Tani, agdardaras ngamin ni Banang. Ay, kituwa na, pare. Dahil talaga yan. Mala, darasem, tamang ano surutin na kamanay, niti balunay. Kabutang nakansamot ni Kabadong Maray. Ay, katuwa na, Maray. Apay, italaang anaam mo maya. Padasan na tagsadot-sadot, tabas-sibasag iti pinalsay. Ay, kastamot laang ni Kapitan. Kabutang namot laang ni Maribanang. Ay, talaga naungatakin ni Badungkaw, Maray. Isumot dayjay ni Badung mo. Magmag na jay likodan ti balayaw. Addan sa papanan na. Unag paisaw. Kita, Maray. Siput-siputan na no at makakita kan kwa na. Libasan naksamanan na yabadong Payman, Agawid kan? Won, Maray. Libasan nakmanan ka, ni badong ka.
laing tuyang. Makiistorya ka kini Mari ko anak. Tagkapapanak. Kita kami kini parinting ita. Badong! Sa dino ti papanam! Tuyang? Adda ka mo dito sang wana kan? Kag Adda ka langit ay itersina ni Mari ko anak. ang suble kay Jonag. Kano kagap-gapok di tao nagtibalay. Nangag mo timbaga! Ay, sabli akong tuyang. Ay, unay kayo din ay. Agbanikas ka man ay. Maray, kung naman naturid ka, Ay, naturidak mo nga man. Siyak ti katuturidan ang nagbalin a kapitan dito'y kabildatan. no naturid ka, apay ngay nga ro da kabutang mo ni Antibanang. Oh, saan mo? Maminsan nakalangayaban, agtartaray ka na mapan. Kwarog. Amom nga men. Ay, sus. Dahil man nandiyan tim. Agpay-payapay manan. Oh, kitam, agpay-payapay lang, nga mabutbutang kan. Kwa. Nasingput ka na ano sumatkit din ni Antime. Apay nga ro da kabutang mau. Kwa. Kung naman si kati katuturidan, Ha? ang payapay lang ni Antibanang, agpigpigar-garakan. Ay, kaasimot ni Kapitan, imalaldawan nga agbalbalsig iti pagsungrod da. Ay, kasya talaga dahi ta kumparay, Maray. Kasla kayat kun apatsir nga under disaya ni Kapitan, anya ti makunam kabadong. Talaga mga mingander di saya dahi ta kumparay. Kat si Kangay, kabutang mo kadima ni Tuyang Mau. Nagkunaking kakabutan ko, Maray. Ay, haha. Ay, sus. Di gaya mi pagpagatang ni Tuyang ko, Arikado, Maray. Ay, darasayim. Lakwan na ko na. Asing kinso ka, Maray. Ay, wan, mabiit laang ta mga laak. Oh my God na! Ay, Mari, darasama. Agungutin ni Tuyang kaon. Wan, atoy, atoy tikat gatangam. Nagrigatin ti maong tanay. Matuy ti bayad na, Maray. Ay, nakaon. Ay, urayin pa ito bariyam Mas dahawak man kagawad. Apay nga ta kinuna jay siga lalaki at taga kabangibang a barangay anaturod ka ni Uncle Kaw. Kasta, ti kunada. Kabutang da ka ni Uncle Kaw. Nagan na lang ka kat kabutang dan. Amangan mo't no sa bali a Kapitan Enteng tidakdakamaten da. Dayamot sa bali a kapitan ngagnagan iti inteng. Amo mo ti amin dito lugar tayo, akabutang ni Kapitan ni Maribanang. Kasano nga ta nagbalin na naturod ni Uncle Kaw kadag iti taga sa bali a barangay. Basta ti amok, agpadpada, dakabadong kan Kapitan, akabutang dati asawa da. Kita ma, nagkuyog matarimor da Uncle ko kanta ba daw. Naa, sa dino nga iti papananda. Nagpakadada nga ta kadag iti asawa da. Siguro tamayat matikukuyugan da. Timpakadak ka ni Tuyang ko, Paray. Mapanak ang mula di bangkag. So, pinalubusan na kadagaws. Ay, agpadatagayan pare timot impakadak ka ni Banang. Kahit inaksibugan dagiti mulak anateng. Saan madgaya manarigat tag pakada? No may tag trabaho niya, Paray. Yun no nakaisem pa ni Banang. Paray, adan sa tukak dito'y pagpagnanta. Apay ada nangag mo apay nangag mo dyan nangag ka. Adda, Paray. Nagdakkel at tukak dito sa ngwanan ta. Ay, sus! Ay, tukak nga paiso. Ay! Pangay, nagpauba ka mo tadagos dito ang likod ako, Paray. Ay, sus! Ay, agasamot na ita nagpauba at tukakan ka nga. Ay, higanting sabat. Ay, wait. Ay, tumaray ta na, Paray. Ay, wala. Ay, partakam ta, mga nusurutan na ta. Kagatan na ta. Alun-unan dat ako ng kidi, Ay, aguray ka, Paray. Preno. Apay, Paray. Ay, bumabak dito yung likod mo. Ay, nagdagsang gagaya, Paray. Ang nabailan ka mo na itaray. takrot kamot. Apay, asyak di takrot ngay. Kitsi ka nagpaubakan niya, Paray. Tukak lang kabutang mahaw. Ay, si ka ati takrot. Iso ajak patyan yung baga di maskulado a lalaki ang naturod ka, Kapitan. Natapag dua-dua am rajay nga imbaga na. Uy na,
Tukak unli, kasta una yan, tibutang man. Ay, dahito ti bagakan ka Denggam analaeng. Ha? Ano daw ito paray? He, di mo tagtagibas si tenti ka bailak. Talaga naturid ha. Kaya, natural. Ang pagpakatawakan sa amoy paray. Napanag-nagkakaon, ti kinatakrot mo paray. Agkita ka iti managdakdakas. Ha? Pagkita nga, iti managdakdakas paray. Uray kriminal. Uray anya pati klase na kriminal. Da ipasangom kanya. Makita ti kinaturid ko. Pare! Badaw, nakamula-kamula ang ijebangkag. Wait, siya pemay ti kunan. Minulak amin, tapno awan ti makunan. Very good, no kasta. Tuya, ada ka diyam mo mamanagdakdaki sa tao? Ay, awan, tila sasawam. Kriminal nga ada mamaw. Awan, apay ay adamagam dagita kanyak. Puro nasasaya at tao dagiti gagayim kaw. Ay, pagbiro ka ngayon iti kriminal. Apay ngagbiro kay ti kriminal, ay awan lat di ka pampanunutan. Ipasango nga rin ka ni kumpare ngayon tayo. Kaya't ko kita panagnakan na kanyak, ti kinaturid na nga ibagbaga niya. Kagawad, no sumangpet ni uncle ko dito'y barangay haul, ibagam ama pa nakagarami jay daya. Amangan nga mino birukan naktumanain. Adda balasang akursunadam ijay daya. Wangin kagawad. Ay kumapang ka Nakipumada ka iti pumada ni uncle ko, di talamisahan na. Ay sumot lagayam ana silang day tabok mau. Kan tinulad mo pa itibis ngay ni uncle mau. Bareng ano sungbatan na kung Jer Armag. Sapay kumaa. Ingkan. Ngamnay, agan anad ka. Ado tinaluloko di tadaya. Ay, naturud na kagawad. Sandangan anwanda kita alukaw. Kasidig ako ni tibalay ti arar makabalasang. Sigurado asong batan na kaon. Takas taunay ti kinatarake kita. Hoy! Naglastog ka nga magmag na! Ha? Sino kayaw? Di na kami amamaw. Da kami ti siga-siga dito'y daya. Pwesto! Patayan mi amin, ti umay dito'y adayo. Ay, umayak lang nga garam. Kukuha mi amin ang pabalasang dito. Pwesto! Ha? Ay, sana mabalinday ta? Apay, lumabang ka. Ay, sus. Ay, didak biti-bitan na. Nagpigsakan. Kaya't mo tayo wasiwas ka kat ipurwa kay Jebulan. Ay, sana. Idisuda ka. Ay, talaga ngay purwak na ka na ita. Ay, Hey! Ibatan nyo ni kaada ka. Kapitan iting magkita. Ang kalinteng. Kung nagtumat, asan nakabaybayan? Hey! Sakti sangwan niyaw. Ito na gado kami. Ayat mo, timatok-potokol tito lang mo. Nag-ado kami. Pwesto! Sa ukay laasaw. Ay, anay ko, anay. Ha? Inaglayin ka gamang kail. Ay, nagturit kan napigsa ka. Sige ang kail. Danugan kan kugtaram da kita naglalastawg. Sige ang kail. Pilayam amin ita. Anay. Natukol sa matan dito sa kakon. Umay kuman kita ay nagiti pag-iistoryaan da, kinalaban ni parente nga naglalastawg. Sakit. Aw, isod da kita tataba daw. Talaga ka di ani uncle mo, tinangkalaban ka na kita. Wain tataba daw. Dinandanog kan kinugtaran na ita. Anya, Nagpartak ti kugtar kan danog na. ay naglayingan, nukas na. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran na. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran naman ay. Kinugtaran naman ay. Naglay nga talaga. Kaya't mo asawin, kabayatan na dumandanog ng uncle mo, at dapat kugtaran na. Wen ko nagtumit kan ka. Napagigiddan na amin ida kinalaban. Ayun na yan, naglayingan nukas na. Talaga naturad nga raw. Ay natatabadong, tiki naturad, saan lang nga agpatingga iti balikas, nudikat aramidan. Ala sige, didan tinagpatinggaan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo,
Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.